higayon nga magbukas og balik ang klase ubos sa face-to-face dinhi sa Misamis Oriental layon sa hugpong sa Provincial Agriculture MISOR sa pagpangulo nila Pagro Head Mr. Jose Apollo Pacamalan, Committee on Agriculture Chairman Board Member Frederick Co ug Pagro Consultant Mr. Willie Chua nga butangan og mga stalls matag eskwelahan aron maka-display og produkto sama niining pang-snack nga burgers nga gamit ang coconut patty. Kini maoy nalakip sa mga nakalatid nga plano sa paghingusog sa natad sa agrikultura nga ilang bigit lakip mga estudyante og sektor sa edukasyon kon mga learning facilities. Ako kay dili lang sa mga farmers daghan apektado ani atong gibuhat maka-improve pag kita og kanang pamuyo sa katawhan labi na sa mga bata ganahan sila mukaon na dayon og vegetable. Atol sa baguhay lang gipahigayon nga food or product demonstration sa Kapitolyo Provincial, human maimbitahan sila Mr. Glenn and Mrs. Rosemary Famadeco gikan sa Kabasalan Zamboanga, Sibugay nga sa unang higayon nakabisita sa Misamis Oriental, malampusong napaambit ug napakita ang ilang kahibalo sa maong aspeto. Hisayran nga main ingredient sa paghimo sa burger ang coconut meat sagol sa coconut flour ug lakipan sa daghang sibuyas ug uban pang banchaw seasonings nga gama gikan sa lubi. Human niini pormahon og lingin ay haiprito gamit ang virgin coconut oil aron maluto lakip na sabang pagdugang depende sa gustuhong palaman sa burger buns sama sa cheese, lettuce, kamatis ug pipino kundiin moabot lamang og usa ka oras ang preparasyon niini hangtod maluto ang produktong burger. Sa laing bahin si Mr. Froilan Angelo D, founder sa Banchaw Business nga anaa na destino ning kasamtangan sa Davao City. Mipadangat sa iyang tinguha nga ang kahimuan gayud niini nga lakang mao ang mapaila sa daghang lugar ug kinatibuk ang nasod sa Pilipinas nga dako kaayo og tabang ang lubi nga giilang Tree of Life. Dugang ni Mr. D nga nagsugod pa ni adtong tuig 2018 ang Banchaw Business ug bisan pa man wala kini personal na kabisita sa lalawigan, mipasalamat kini kang Governor Bambi Imano tungod sa oportunidad nga mahatagan higayon nga mapaila ang produkto kung asa nagsugod lamang sa tinguha nga mapakaon ang makabatan-unan aron sa pagbatok sa kalisod sa kinabuhi. Dako ang dalang kaayo niining pag-atangan nga bag-ong produkto nga mao ang coconut burger patty, kung diin magahatag kini og dugang karangan sa tanang coconut farmers ug maghatag usab og himsog nga panlawas sa mga makakaon niini nga maoy usa sa kalambuan nga gilantaw sa pamunuan ni Governor Bambi sa natad sa agrikultura. Kauban si Jazz Equation sa kamera. Ako si Lambert Regian Amor May Guy. Alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.